sa Perpetual Don Rosary no diha sa miputak ug sa katedral si Brother Dudoy Kairmari no o kini si Auntie Nini Alonso ug mga kauban labi na gud ang among presidente no si Brother Jilly Bactong. Unya mga igsoon kini nga programa no inyo gyapon nga madungog sa inyo nga mga radyo sa 981 AM band o sa FM sa 94.1. Pinagi usab diha sa Facebook no nga naka-live streaming kita. I-type lang ninyo ang DXDR-RMN Dipolog no kani nga programa ang Lanog sa Kamatuoran. Ang atong okay. Sa di pa kang padayon. Okay, na dito yung nag-take sa miaging Domingo nato dito Patas Balay atong avid listener sa Negros. Okay, nag-greet po to siya nato maayong gabi ni atong gabi na nangutana siya attorney nganong wala man mo katingog nga nako wala mi kuryente diri brad. Okay, mayong gabi ninyo tanan diya sa Negros, brother. O mo na nga Brother Silbert no nga kini nga tungkuan naagyapon kita no sa paghisgot sa mga nagkadaiya nga mga isgutanan sa atong pagtulun-an no sa simbahan sa atong Ginoong Jesucristo. Unya ang atong mga kauban dinhi naa diri si Brother Attorney Miguel Abbas ang ato agyon nga advisor no sa CFD sa Dipolog. Unya ang ato ang kauban usab si Brother Silbert Dondoyano alias Veritas no nga nailag na siya nga Veritas gid ang ginadala. Maayong gabi sa tanan. Unya inyong kauban gihapon sa pagtuong Katoliko Brother Nicolay Lucinos no. Ang atong tema nga karong isgutan mga igsuon nato nga tigpaminaw ang tema nga kabahin nining larawan no nga gikulit no kay sumala pa nila nga nakuno sa Biblia nga gidili ang pagkulit og larawan no. Pero naa man po sa Biblia nga ang Dios mismo nagsugo sa pagkulit og larawan. Mo na nga isgutan ni no sa ato ang mga kauban dinhi nining mao nga tema nato karong gabi una. Og atong ihatag sa pagisgot nining tema ni Brother Attorney Miguel Abbas. Okay, daghang kayong salamat, Brad. Unya na lang ko dapit sa ikaduhang oras nato ko greetings o mag-greet sa atong mga avid listeners o nagsunod ning atong programa. Okay. Attorney, sa di pa ka musugod, attorney, kanang gusto na ko pong ipahibalo din nga ang atong tema karon mahitungod sa larawan mo haom ka ini sa kanang bago lapod nako nga giato ba nga discussion sa Facebook kay natoy miyembro bag-o lang na convert sa Baptist, attorney no at Katoliko siya di lang nato hinganlan bag-o rang na convert sa Baptist Katoliko siya kanhi o usa sa iyang object sa dihang doon ako gi-post diyan nag-comment siya kini mahitungod sa larawan. Yes, Brad. Mamagali nga kining maong tema ato na ning nahisgutan sa miaging duha ka bulan man siguro kadto. Pero ato ning gibalik-balik kay mao ginibalik-balikon sad sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Mao ni pinaka paborito nga mga isaway iatake sa bang pundok sa tinuhuan mahitungod lagi ni ang pagbaton sa simbahan sa Iglesia Katolika nining mga larawan sa mga larawan ni Kristo, larawan sa Mahal nga Berhen og larawan sa mga santos og sa mga angheles. So mao na mga igsoon nga kay kini balaod man lagi ni sa ako nang giingon part ni sa 10 Commandments mga igsoon o balaod ni ang pag tuon og balaod di nato basta-basta lang nga kun unsay na ay nasulat diha nga litra mingon dita tanawa Iglesia Katolika lagi na maoy badlong sa Ginoo. Mga igsoon ila pud na nga paagi sa pagtuon sa Biblia. O ako lang ipahinomdom lagi nga kung magtuon ganita kinahanglan atong sabton ang kinatibuk-an. Di lang kay usa ka pudyot maulay atong kutloon dayon mo hatag na ta sa konklusyon. Kana lagaling paagi ha nagpakita na nga wa tay hanaw sa paagi sa pagtuon. Pagtuon pa lang gani nakita na nato nga wa gyud tay hanaw and we are exposing our own ignorance. Dili ko managana pag istorya niini
Kay sila man mismo ang nag-expose sa wa nilay at pagkaalamag. So mao na nga igo rata mi pahibalo nga tungod lagi sa wa lagi nilay pagtuon basta nakabasa lang siya. Yan ang bahina sa Biblia, musinggit dayon na batok sa mga Katoliko. Ubin baka muadto dayon na sa balay nga Katoliko og didto ingnon ta lang. Sabay correct nga term ni ini. Gani ako attorney, no? Ako ang akong history attorney hapit magkumubiya pud sa una sa Katoliko. Yes, Brad, gusto. Ug usa ni nga issue ang akong nahibaw-an gikan sa ubang sekta attorney nga sa ilang atake sa larawan nga mao putoy akong gituhuan sa una, mo bitaw na biktima pud unta ko sa pagbiya sa Katoliko. Pero sa dihang na nakahibalo ko attorney sa inyong mga tubag, inyong mga katinawan nga Katoliko, mo nang wa ko mo dayon og balhin sa laing relihiyon. So mao na Brad nga sa ako nang gikaingon unta nga kung magtuon ta di ba nga kanang patsamba-tsamba lang. Okay mga igsoon, kaysa ko nang gingon kaganiha, apil ni sa napulo kasugo. Sugo ni, balaod. O angay nato ni bantayan. Kay balaod man ni, daghan unya nga madalinas ni ning maong balaod. Tungod lagi, kay naadad na ta pagpatsamba-tsamba. So ani ang mga igsoon, ato gining sugdan sa ilang piborito nga teksto. Ang atong paagi din sa atong pagtuon sa Biblia mga igsoon, atong gitun-an ang ato. Ato sang gitun-an, giunsa nila pagsabot. Nganong iatakihon ta ni ana. So duha ka bahin ang atong pagtuon. Gitun-an nato ang ato nga atong itubag sa ila o gitun-an nato. Giunsa nila pagsabot ang balaod nga ilang gikutlo aron ibato nato. Ani ang mga igsoon, sugod ta sa Exodo kapitulo 20 versikulo 1 ngadto sa 4. O pwede po adto na sa 5. Okay. Sa 1, niingon, ang Dios misulti og mao kini ang iyang giingon. 2, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin kamo na ulipon. 3, ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Kining maong balaod mga igsoon, kining 3 palangdaan, importante kayo ni. Nga ang Ginoo dili buot nga ang tao magsimba og laing Dios o laing Dios. Gawas kaniya. Mao nang sa 4, iyang gipaklaro unsa ning mga butanga nga mahimong simbahon sa tao. Sa 4, ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa didto sa langit, dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. 5, ayaw pagyukbo og bisan unsang Diyos o pagsimba nini kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga abubuhan. Silutan ko ikaw o ko kamo. So mao ni mga igsoon ang balaod mahitungod nining larawan. Nganong giklaro ko ni tungod kay mawalagi. Mapataka lag siyagit ning atong mga igsoon nga ang gipasabot lagi ko noon ang mga larawan sa Iglesia Katolika. Kalayo ara kayos tinae ana. Ani ang mga igsoon, sa 3 niingon ang Dios ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. So mao nang sa 4, dili ta pabuhatog larawan. Bisan unsang larawana nga makita didto sa langit, dinhi sa yuta o sa ilawom sa tubig. Kay nga naman, siya, masuko siya, kay abubuhan siya. So,
kung magbuhat ta og larawan, ang importanteng butang diha, dili nimo simbahon ingon nga Dios. So dili gyud absoluto. It is not absolute nga dili gyud ta pabatunon o pabuhaton og larawan. Nga naman, ang Dios mismo nagsugo nato. O ato moabot ra niya ta diha mga igsoon. So pag-ingon sa Ginoo, ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa dagway sa bisan unsa atua sa langit, dinhi sa yuta o diha sa tubig ilalom sa yuta. So pag-ingon nila nga pag-ingon ini atong sabton ang verse 4 in relation to verse 3 nga aron dili ta magsimba og laing Dios, di ta magpabuhaton og laing mga larawan nga atong simbahon ingon nga Dios. Pero balikon ko, wa gidili ang pagbuhat sa larawan. Basta dili lang simbahon nimo ingon nga Dios. Unya moingon na sila, sa 4 nag-ingon gyud bisa sa dagway sa bisan unsa butanga. Dinha mga igsoon, dinha ta lansangi sa mga pastor. Kitang mga Katoliko mga igsoon, diha ta lansangi. I-emphasize na sa Biblia nga Protestante mga igsoon or hubad nga sa mga Protestante, kanang word bisan unsang butanga o sa dagway sa bisan unsang butanga, sa ako nang gipahinumdum ninyo, gi-italic na pagsulat. Nasabtan naman to natong italic kay sige naman tag kuan ini. Sige sayo na naanad naman ta anang italic pagsulat. Ang buti pasabot nako nga ang uban nga mga litra sa bersikulo 4 nag-ingon nga ayaw pagbuhat og larawan nga kinulit ana giapil na gyud nagiklaro pag nila kinulit. Nga sa dagway sa bisan unsang butanga, diha pa lang sa ayaw mo pagbuhat og larawan nga kinulit, ang litra ana nagtindog yun. Pero pag abot na sa dagway sa bisan unsang butanga, gi-italic na, gitakilid. Bot ipasabot alang na sa mga pastor sa uwang pundok sa tinuhuan. Nga kung ako'y pastor, diha na ako lansangi ang usa ka Katoliko nga angay nako biktimahon. Moingon din ang pastor, tanawa, brad, sister, giingon gyud dinis Biblia sa dagway sa bisan unsang butanga, so wa na objection. Larawan ni Kristo, larawan ng inyong mga santos, wa gina, gidili gina sa Ginoo. Kay giingon man dinis sa dagway sa bisan unsang butanga. Mga igsoon, mao lagi na akong giingon nga nasayod ko o nga nasayod sila nga adunay sumpay paniana. Pero nga ano bang putlon man diha taman sa dagway sa bisan unsang butanga? Nga naman be? Clarex, aron malingla nila ang usa ka Katoliko. So mao na mga igsoon nga pag-ingon sa bersikulo 4, dili ka magbaton og larawan o pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa sa dagway sa bisan unsa, naay sumpay didto sa langit, sa ilawom sa tubig, o sa ilawom sa yuta. So mga larawan nga anaa sa itaas sa langit, unsa ba itong makita mga larawan sa itaas sa langit? Nasayod na ta. Nay adlaw, nay buwan, nay bituon, o uban pa nga makita diha inaghangad nato. Ang putana, kamo mga laing pundok nato nga mga igsoon, sakop sa laing pundok, gikan mo sa Katoliko, kadaghanan ninyo, gikan mo sa Katoliko. Bebe, nakakita ba mo larawan sa adlaw, o larawan sa bituon, o larawan sa buwan, nga gikulit sa Iglesia Katolika, niya gibutang sa altar sa simbahan, o sa altar sa balay, sa usa ka Katoliko? Tugani pod mi, niya ipadayag po din sa kanginan, nga ang tubag ana wala gyud mo makakita nga adunay larawan sa buwan, adlaw o bituon nga gikulit sa sakop sa Iglesia Katolika o igbutang sa simbahan. Wala. Sa pa, sa ilawom sa tubig.
sa ilawom sa tubig o naay daghang isda nga bulinaw. Mao lagi na gigamian kas bulinaw hala naay pating diha naay shark. Unya unsa man sa Katoliko pa mo nakakita mo og pating, nakakita mo og bulinaw diha nga gikulit sa mga Katoliko nya gibutang sa altar sa simbahan o ka sa panimalay sa Katoliko. Ayaw na ninyo ipagawas na ninyo ang kamatuoran nga sa Katoliko pa wa gyud hangtod karon wa gyud di gyud mo makakita nga dunay larawan sa isda nga among gikulit o gisimba pagyud namo ingon nga Dios. Pagka insulto po na sa Katoliko nahibalo mi asa ang Dios mga igsoon. Mo mga Jimmy amahan namo naa ka sa mga langit wa ka sa larawan ni San Pedro o ni San Vicente. Nasayod mi ana mga igsoon. So that is an insult to the intelligence of the Catholic faithful. Pero bisan pa man ni ana, ang atong trabaho aron pagpatinaw ni ini. Nga unta, kung man sila masayod, makamatngon unta sa ilang sayop. O nga, nahibalo man sila nga sayop ng ilang gibuhat, nga unta, mapahunong na ang ilang sayop o mga nagpasaylo sa Ginoo. Kay kuan man na voluntary man na unya lain pa dili ka magbaton og larawan o Dios sa dagway sa bisan unsang butanga ato sa langit dinhi sa yuta o sa ilawom sa tubig o dinhi sa ilawom sa yuta. Nasayod na ta mga igsoon na daghang mga bato o unsa pay lain na daghang gamot sa kahoy. O di pag yun mo anala, naay daghang wati, na ilawom sa yuta. So mao na ipangutana na to. Kung kita ba, kaya kita ang Iglesia Katolika makahay naigo ni ining maong balaod, naghimo ba og larawan nga kinulit ang mga Katoliko sa dagway sa usa ka kawati? Siyaro po doy. Nakaila po taon may og unsa nang mananapa. Unya, wala ta magbuhat niya na. So, kanang Exodo Kapitulo 20, 1, 4 o nga sa 5, wala na buhata sa Iglesia Katolika. So, wa tay labot niya na. Nga naman mga igsoon, balikon ko lagi, kay bisan pa og naatay mga larawan, gawas nga wata magbuhat nining mga larawan nga makita sa taas sa langit, sa ilawom sa yuta o sa ilawom sa tubig, naatay larawan, pero gyud nato na simbaha ingon nga Dios. Kay nasayod talagi. Og usa sa mga ebidensya ni ana Brad, nga kita magsimbag larawan nga atong giisip ingon nga Dios, kay lagi mahimutag mamana ta sa ilawom sa dagat, pwede ta magampo dito. Nya, makuha pa tag larawan sa ilawom dito ta sa ilawom sa dagat, dali tag kuha og larawan aron may atong simbahon. Dili makaampo ta bisag way larawan. Tuwa ta sa taas sa eroplano. Oh, pwede ta makaampo dito. Unya, ano na kinahanglan og larawan kay ang larawan lagi samtang makatabang sa tong pagtuo, pero wa ta magsimba ingon nga Dios. Yes. So bisan asa makaampo ta. Kay kung tinuod pa nga ingon niya na kaburingiw ang Katoliko, nan kada ampo sa mga sakop sa Iglesia Katolika, magdagandagan ginagpangita og larawan kay mao makanay Dios paskang suringiwa po nini. So mao na mga igsoon nga ang teksto sa Exodo 20, kana palang daan, 1 ngadto sa 5, wala na. Way labot ang Iglesia Katolika niya na. Pero balikon ako, atong nasayran, nga naay daghan nga gisugo ang Dios nga magpabuhaton ta og larawan. Oh. Kanang sumpay lang sa ilang teksto. Ang ilang teksto naman sa Exodo 20 uno nga to sa
5. Yes. Sa unahang bahin, ana mga igsoon, sa Kapitulo 25, 18, ngadto sa 22. O, Exodo 25, ang ila Exodo 20. 3 Yes. ngadto sa 4 or 5. Ang ato Exodo 25, 18 ngadto sa 22. Nga, ang Diyos mismo nagsugo kang Moses pagpabuhat og larawan sa anghel. O, kinsa ba day supakiro ini karon? Ang Katoliko o kamo nga mga dili sakop sa Iglesia Katolika? Kay naay gidili nga larawan, wa man magbuhat ang mga Katoliko. Tablatan ni ana, wasan mo magbuhat. Pero naay gisugo, Exodo Kapitulo 25, 18 ngadto sa 22, apay daghang bahin sa Biblia. Ang mga Katoliko nagbuhat sumala sa gisugo sa Dios. Mao nang natay larawan ni San Miguel, larawan ni San Gabriel, kay naay larawan sa mga anghel. Og uban pa nga mga larawan sa mga santos. Pero bisan pa niini, wala ni nato isipa ingon nga Dios. Okay, Brad? Basi sa Ikaw, Brad Silward, no? Okay, nahinumdum ko, attorney, sa dihang nag-share ko ana nga argumento nga kanang katong imong argumento nga wala ta gabuhat o for example katong larawan nga nailalom sa tubig. Niingon tong nag-object sa ako, attorney, ingon siya nga, o kita man ko pari ninyo sa Katoliko nga naa siya'y larawan sa isda. Oh, gibutang sa iyagali ko no pagtong wallet pagali ko no. Oh, kay lagi ingon tong pari nagsimbolo to sa kay kanang Kristo kanang isda. yes, sir. Okay. Now, ang akong gitubag sa iya, attorney, ang pagdili god sa Dios anang larawan o ribulto, giklaro man niya unsay buot ipasabot sa iyang pagdili. Nasa bersikulo 3 sa Exodo 20, before siya naghisgot og pagdili sa pagbuhat. Sa bersikulo 3 nag-ingon siya, mo ni akong gisulti pod sa iya, attorney o Brad Nicolay nga, thou shalt have no other gods before me. Sa binisiya nga hubad, attorney, ayaw mo pagbaton og laing Dios gawas kan ako. Dayon naghisgot na rin siya pagdili og buhat bisan unsa. Okay. O ang gipasabot sa Ginoo nga nagdili siya sa pagbuhat bisan unsa. Kung ipaka-Dios himuon ang laing Dios, attorney. Kana gyud. Okay. Bisan pa manggani og magbuhat og larawan sa klase-klaseng isda, attorney, kay gigamit po ni sa atong mga maestra, attorney, kanang mag-explain og science gali, attorney. Yes, kanang gitawag nato kuan. Mga visual aid, Habitual attorney. aid. Yes. Dili man na dautan kung sakto lang ang tumong. Himuon lang visual aids o kana bang aron Makatabang Oh, sa makatabang. labi na sa mga kabataan. kanang visual aids. Ang gidili ra gyud kung himuong Dios. So parehas ra ng kwarta ba, attorney? Dili dautan ang kwarta kung ipalit lang nato og pagkaon o gamiton lang sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos na ang kwarta, supak na siya, ana, attorney. Di na lang ang tamo simba kay sige na lang tas atong negosyo bisan adlawng Domingo. Diha na ato nang gipaka Dios ang kwarta. Yes, oh. Ang importante yun nga bersikulo nga atong timan-an, Brad, kanang sa 3. Yes, kanang Nga tres. angay yun nato nganong masuko ang Dios sa 4 ug 5 kun ang maong mga larawan ato lagi isipon ingon nga Dios. So daghan na tag Dios o duha na Dios nga atong giila. Mao na nga diha masuko ang Ginoo. Pero og magbuhat tag larawan nga di nato isipon ingon nga Dios sama sa iyang gisugo nato sa Exodo 25, 18 ngadto 22 nga magbuhat og larawan si Moses. Ya ibutang pagyud sa altar sa templo. Yes. Oh. Unya moingon mga ato mga igsoon. Unya ang gisugo na ng pagpabuhat og larawan si Moses raman.
Nganong magbuhat man mo nga si Moses may nagisugo. Mga igsoon. Kaning napulo kasugo gihatag po ni Moses. So pagdilian ng bersikulo 1, 3, kanto sa 4, moingon ra puta nga si Moses ra di ay gidid-an ana. Yes, attorney. We are just following the line of arguments. Ato lang gisundan ang ilang inuntalang pangagpas. Kay mingo man sila nga sa Exodo 25 si Moses ra kuno ang gisugo pagpabuhat og larawan. Pagdili si Moses ra pod. Nya nga gi-appeal man tang mga Katoliko ug mao man kanang klasiha sa panghuna-una. Yes, attorney. Dayon sa atong katekism nga libro, attorney, giklaro man yun na nga ang Katoliko supak yun anang pag-divinize sa usa ka binuhat sa kamot o sa butang. Kay kana laging idolatry. Actually, idolatry man yun ang gipasabot sa Exodo 20, 3, 4 o 5. Kanang pagbato ng laing Diyos. Ato lang po siguro ning i-appeal, attorney, kay nahinumdum po ko nga naapoy mga objection nga ilang kutloon na atong katekism nga sa kanagali atong 10 commandments nga catechetical formula dunay gipang wala pa kay abbreviate bagi mubo, attorney, gikuha tong pagdili sa larawan. Okay, maingon din sila natanawan ng inyong libro o giklaro yung ng mga limbungan gyud mo. Nagtudlo gyud mo og deception kay kana inyong napulo kasugo dunay gidilit kanang pagdili og larawan. Now, attorney, sa makadagang higayon gi-explain naman yun ni og ayo, no? Nga kanang catechetical formula nga presentation sa napulo kasugo. Kuha na siya, attorney, gipang mubo gisumarize. Okay. Mao lagi sa ato nang ingon Brad nga ang importante kanang sa tres. Tres. Naama na sa atong catechetical nga teaching nga thou shalt not have other gods besides me. Yes, But pasabot, attorney, nga kanang pagdili og larawan nga himuong Dios gipasabot naman na sa bersikulo 3. Correct. Kay bisan pa manggali dili larawan, attorney. Bisan ang usa ka tao, emperador ba, for example, katong mga Roman sa una, attorney, giila nila nga ang ilang emperador, giila nilang Diyos. Parang Nero. Oo. Nero Caesar. Mao nay buti pasabot nga kung maghimo og larawan, isipon o himuong Dios langkob na sa tres. Correct. Kanang pag-ingon nga ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Nya ang Katoliko gatudlo nga kanang larawan Dios. Ikaw, Brad Nicolay, kinsang pareha nagtudlo nimo nga kanang ribulto Dios? Wala gyud Brad, no. Mao na lagi Brad og naa man gani sila pagtulunan nga ilang ikatudlo nga ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang larawan ni Kristo mismo, ha. Larawan sa mahal nga berhen og larawan sa mga santos o sa mga arkangheles. Mingon nga nag-ingon nga kanang mao-maong mga larawan mao na ang atong Dios kana siguro Brad. Ug makapakita sa linana ugma dayon magpabunyag ko. Yes, ang Bisa pag ininit tubig ang Isan pag ininit tubig. ang Maulag. gamiton, no. kay kung muingon sila nga basta larawan Dios, sa to pa kana ding ribulto o monumento ni Rizal sa plaza, Dios pud na, attorney. Unya ba kada Rizal Day, December 30? Oh. Halaran man nagbulak sa mga tao ng larawan ni Rizal. Yes. Nga nung wa malilham mo siyagit pag-ingon nga ang mga tao nga nasa gobyerno nagsimbag Diyos. Nga nung mga manilaing na. Nga nung gyud ang mga larawan, ang mga balaang larawan ng mga Katoliko, mo'y sige nilag balik-balikon. Nga naaman, ginahalaran man nato ang larawan ni Rizal. Kay maura na susama na o pari-parihara na sila ang pag-ila nato sa larawan ni Rizal o sa larawan sa atong mga balaan. Ang larawan ni Rizal para ni atong batang gagmay sama na to. Gagmay breta. Sama na to, wa pa man ta kaabot ni Rizal. Pero pinaagi sa maong larawan muna atong gingon og visual aid. Yes. Makatabang na nato pagpahinumdum nga kanang maong larawan mao na ang larawan sa usa ka Pilipino nga nagpakamatay tungod sa kagawasnan ang makabatuntag kagawasan sa atong nasod gikan sa kaulipnan sa uban nga mga nasod. Okay. Ang mga larawan sa atong mga balaan mga heroes pud na.
mga bayani po na dili manggani sa civil government kundili sa gitawag natong spiritual nga nga mga butang. Ang mga balaan nato, ang mga larawan sa mga santos, mauna ang mga tao nga nagpakamatay sad tungod sa pulong sa atong Ginoong Kristo. Aron ta makagawas, mahimutang gawas nun sad sa kaulipnan, sa kadautan, sa sala. So, hero pud na nga gitawag tog spiritual nga hero ang atong mga balaan, pero wa ta mag-ila nila nga mga santos o mga Dios. Okay. Actually, attorney, no, kung hinumduman na to tong Exodo 35, makalimot siguro ato mga listener, labi na mga pastor, ministro o nga nagtuon og Biblia, attorney, nga kanang kaalam sa pagbuhat o bisan unsa, pagkulit, Yes, pagdibuho, dili na kaalam nga gikan sa yawa. Kaalam na nga gikan sa Dios. Yes. Nya sa pinadayag, attorney, kanang kaalam nga gikan sa Dios, attorney, ipagamit yun na sa pinadayag bato, attorney, nalimot ko sa chapter o verse, basta Yes. kanang kaalam nga gikan sa Dios ipagamit. Unya kanang kaalam sa pagdibuho, kaalam na gikan sa Dios, Exodo 35. So dili daotan ang pagdibuho. Ang daotan lang gyud kung himuong Dios. Actually, attorney og Brad Nicolay, Oh. daghang katuyuan sa ribulto nga maayo. Una, attorney, kanang kung himuong bala ang simbolo. Sa Salmo 74, ang katawhan sa Dios giklaro, attorney, na mga bala ang simbolo na Yes. templo. Unya giklaro na sa Ezekiel 41, attorney, og uban pang sitas nga maunang larawan sa anghel, Yes. kirubin. Napagani kuha na, attorney, kanang dayan-dayan nga dagway sa leon. Sa ato pa, Yes. attorney, dili daotan ang ribulto basta himuong simbolo og dayan-dayan. So, nakadumdum ko na, Brad. Kanang larawan ni San Pedro na magoy manok sa iyang kilid. Yes. Kining kuan, unsa may nahimong dautan nga kung ang manok may kalabutan na sa kinabuhi ni San Pedro. Yes. Hindi na nato na balik-baliko na. Ang manok nga naa sa iyang larawan, mao na mo pahinumdum nato sa kinabuhi sa usa ka martir nga si Yes. San Pedro. Mm. Unya, unsa may dautan og naay larawan sa mananap nga kanang imong gikutlo, Brad, nga na sa Exodo Ezekiel? Ezekiel Oh, 41, 18 ngadto 19 o ngadto 20, Yes. naalagay larawan Sa sa leon. Sulod sa Oh. templo, attorney. Sulod pa gyud sa templo. Mm-mm. Larawan sa leon. Mm-mm. So, dili daotan kung himuon lang dayan-dayan. Yes, Yes. wa na kalabutan. Ang daotan lang kung himuong Dios. Pero sa gud ang kwarta, kato kung giingon ganin attorney, dili daotan ang kwarta sa insakto nga gamit. Pero kung ipaka-Dios na ang kwarta, di na ka musimba kay agi lang sa kwarta nimo, mao na dili maayo. Mao na diha, Brad. ang Unya mga- sa Biblia, attorney, naagi konkrito kaayo nga example ana. Katong larawan sa bitin, attorney, nga gipahimo sa Dios ni Moses. Timan ana to ang Dios may gapahimo. Diba? Sa to pa dili daotan ang paghimo sa larawan sa bitin. Correct. Pero sa dihang gipaka Dios nas mga tao, attorney, gisinayop nila paggamit, nasuko na pod ang Dios mo tong gipaguba na sa unuhari attorney 2 hari 18:4. Sa dihang ilan ang gipaka Dios, nasuko ang Ginoo mao nang gipaguba. Pero kinsay gapahimo? Ang Dios. Unya, balik ko na to, Brad. Kay pinaagi niya ng tekstong imong gikot, mo pahinumdum na nato. Bisan ang atong Ginoong Hesukristo nagpabuhat og Yes, larawan. correct. Oo. Asam na nato mabasa. Kanang gi-cite na nato nga naa una sa daang tugon sa Numeros 21, 8 ngadto sa 9. Sa Numeros 21, 8 ngadto sa 9, samtang naa pa sila sa in the wilderness, sa kapatagan o sa deserto. Ang mga tao samtang tuas si nagbuhat sila mga dautan. Ang mga tao gikan sila sa Ehipto. Nakatabok na sila sa pulang dagat ug nana sila sa deserto. Samtang naa sa deserto, mga igsoon,
ang mga katawhan diin gipanguluhan ni Moses nagpakasala. So nasako ang Dios ug nagpadala og bitin nga tinuod nga bitin ug gipamahit ning maong mga tawo Yes. ug uban kanila na nga matay. Ang uban nga napahitan nagmasakiton. So tungod niini si Moses miampo ngadto sa Dios nga unta mahunong na o nagreklamo ang mga katawhan tungod lagi sa pagpamahit sa tinuod nga bitin tungod sa sala nga gibuhat. So mao na nga sa 8 ug 9 mao na ang sugo sa Dios ngadto kang Moses. Magbuhat ka og larawan o bisan pag kay magbuhat ka og bitin nga tumbaga. So larawan gina mga igsoon. Kay wa may bitin nga tumbaga nga tinuod nga bitin. Yes. So larawan gina kay tumbaga man. Oh. Pero wala siya maingon attorney nga ako nang gipabuhat nimo Moses aron himuong Dios. Wa siya mag-ingon ana. ang yang tuyo niadto nga kadtong mga buhi pa nga napakan sa tinuod nga bitin, mutan-aw lang sila sa bitin ha. Igora nga mutan-aw. Mamaayo sila. So Mamaayo maura po sila. na karon kita attorney ang mga pare kung ga-encourage na to paghimo og larawan sa mga santos, wala man po sila magtudlo nga himuong Dios na. Correct. Anya ikaduha mga ang maong larawan mga igsoon mo na gikutlo sa atong Ginoong Yes. Kristo. Og dinha ta makuha nato ang unsa bay kabubuton sa Ginoo nganong nagpabuhat siya bitin. Sa San Juan 3:14 atong makita nga ang atong Ginoong Kristo mismo miingon siya. Maingon nga giisa ni Moses didto sa kamingawan. Ang bitin sa samang paagi kinahanglan, it is a must. Yes. Dili lang kay awhag, order gina kinahanglan nga sa samang paagi igaisa usab ang anak sa tao. Yes. Dato pasya igaisa usab sama sa bitin nga gipabuhat sa Dios didto sa desierto o sa kamingawan. So mao na nga doon na tay krusipiho, doon na tay cross nga di naa ang larawan sa atong Ginoong Kristo, igaisa nato. Ngano man kay sa Numeros 21:8 ngadto sa 9 larawan to sa tumbaga. Kay giingon man ni Kristo sa samang paagi igaisa usab, then larawan usab ni Kristo ang gaisa sa Iglesia Katolika diha sa cross. Nga ang analogy niya na mga igsoon nga ang bitin kung naayo katong maong mga masakiton pinagi sa pagtan-aw sa larawan sa bitin, ang analogy na nga pinaagi usab sa atong pagtan-aw sa larawan sa ni Ginoong Kristo nga naa nagdupa sa cross, mao nay mo pahinumdum nato nga kanang Kristo nagpakamatay na tungod sa akong sala, tungod sa sala sa katawhan. Busa maningkamot ko nga dili na ko magpakasala aron dili na mahimong ilansang pagbalik ang atong Ginoong Kristo diha sa maong cross. Kay matagbuhat nato og sala sama ra nga gilansang nato si Kristo diha sa cross. So Okay, sa attorney kanang gipasabot nimo attorney katong pag-ingon ni Kristo nga kay si Moses naghimo og libolto sa bitin katong iyang pag-isa attorney ang anak sa tao kinahanglang iisa usab mo man tong kamatayon niya sa krus then ang larawan attorney kanang mga krusipiho na to ron. yes. Unya gihisgutan na ni San Pablo attorney sa Galacia 3:1 This all, yes. nga sa Tyndale o Living Bible Translation attorney gihubad na itong picture of Christ crucified. Crucified. Dayon Paraphrase man siguro po na po na yes, paraphrase Bible. dayon gihisgutan po na sa church history attorney
Yes. Sa book 7 akong kutlo na attorney. Gani dito nako ni nakuha ni Father Kaiparambadan attorney sa iyang research. Sa Oh. ang usa ka Indian Indian, nga, press. Kuan po na siya, Bible Defender scholar po po na siya. attorney. Dayon apologist po na siya, Brad. Diyon sa akong nahibaw na attorney nakatuon po ni sa Iglesia ni Cristo. Kay nitambong po ni pamamahayag sa sulod yun sa simbahan sa Iglesia ni Cristo. Okay. Iyang gikutlo attorney pag-prove ana kay do naman gyud uban attorney maingon inyo ra man ang gama-gama kamo ra man wala man moy pamatuod ana nga ang mga early Christian gahimog larawan nga kanang si Kristo nagdupa sa krus. No, atong basahon ng Church History book 7. Before the formation of the Bible, katugaling pag-canonize anang Bible attorney Yes, mga yes. 393 o 397 AD. 397, Before the formation of the Bible, Christians in their churches used statues and pictures. The 4th century historian Eusebius tells us that he had seen a statue of Christ outstretched. Kanang nagdupa sa krus attorney. Yes, So mao na nga naagi yung mga larawan ng mga early Christian attorney. So kana ganing ilang gibuhat ron nga wala sila larawan nagpamatuod nga dili na sila mauwang mga early Christian. yes. So ug naa may supakiro mga igsoon sa Biblia dili ang Katoliko. Yes. Kaya naay gidili, balikon ako, naay gidili, wala sila magbuhat. Ang Katoliko sad wala tablata. Pero naa may gisugo. Sila wala man nagbuhat, ang Katoliko nagbuhat man. Kinsa man supakiro. Yes. Di lang lapungon ba? Sagulon ang balaod. Dili na tagsa-tagsao na siya mga igsoon. Gani attorney makalimot niya ko attorney nga kadtong templo nga sulod-suluran ni Kristo katong sa mga Hudiyo ba attorney kung tan-aw nato sa daang kasabutan attorney kanang templo sa mga Hudiyo naa man nila rawan niya wala man na giingon ri sa New Testament attorney nga gipanguha tong mga larawan. Nagali na sa kuan Brad na sa Hebrewanon 5:15. Oo. Gihulagway sa bagong tugo na ang altar sa templo nga dunay larawan sa keruben. Hebrewanon 9:5 mga igsoon. Na sa ato pa kanang ilang mga simbahan nga walay larawan dili na pattern natong templo o simbahan sa Dios diri sa Biblia attorney. So mao nang mga simbahan nga way mga larawan inagtan-aw nimo usahay maalaan nimo unsa ba ni budiga? Mao bito. Budiga sa Dili na budiga, kuan eskwelahan na siya. O ikaw na po Nicolay. Wala gina nga sa ako ang part no kining larawan. Hapit do ko makuan po na ni sa una no kay kuan ba ma-misinterpret ba sa tungig suon nga mga dili katoliko ba no nga nagay bunagin to nga usa to siya ka bunagin nga maestro to siya sa eskwelahan. Ako sang gingnan ba nga but ningon man ka nga ang gibuhat sa mga Katoliko Diyos no kanang larawan. Kanang giluhod sa usa ka Katoliko nga si San Vicente Ferrer nagluhod man gina siya atubangan ng Katoliko ha. Imo bang gipangutana ang maong Katoliko nga kana si San Vicente Ferrer iyang giila nga usa ka Dios? Imo bang pangutana wa sa katubag Yes. kay di wala magyud na doktrina simbahang Katoliko no kay hagit na ko ninyo mga kuan mga igsoon nato mga dili Katoliko mga pastor no mga ministro mga bagiitan manggid kahapon mo no yana nagtuon manggid mo ako gyud challenge ninyo nga inyo gyud ipamatuod nga kanang gibuhat sa mga Katoliko labi na sa larawan sa mga santos, larawan sa mahal nga birhen, nga kana gitudlo gid sa mga Katoliko, pinaagi sa doktrina nga kana usa ka Dios, no? Usa ka gituan nato nga Dios. Mahal gito ganihan, Brad. Mato ganihan, naggihagit na ko sila Wala nga ilang ipakita ng libro o pagtulunan Wala nga ginasa. nagtudlo lagi. Nga ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang maong mga larawan nga anaata larawan na sa Dios. Wala gyud na mga igsoon, balik-balikon ta. Pero doon na napuilain sila nga motali ko no pagsaway nato. Kana kunong mag-atubang tas larawan di ba na pagsimba ingon nga Dios. Yes. Magluhod pud ko na to. Magluhod. Kagrabe pud nila oy. Kadtong mga Hudiyo sa daang tugon
inagmusulod sila sa simbahan o sa templo, mag-unsa man to, di ba magluhod man to? O kaha, Yes. mag-atubang sa larawan. Nga, mo to, naasa, giingon na sa balaang kasulatan, na larawan sa keruben. Diha gyud sa ah, sa kining nasa altar gyud gibutang. Na larawan sa leon. Iabot ba ipasabot nga ngano bang wa badlunga sa Dios ang mga Hudiyo kun ang pag-atubang nila mag-atubang magyud sila sa larawan kay naman gibutang sa altar sa templo. Nasulog sa templo. Na masulod sa templo. O wa man sila badlunga sa Dios. So mao na mga igsoon nga bisan na tay larawan siya sa simbahan bisan nagatubang ta wa na lagi nato simbahan na siya. So sumbalikon ta mo pagpangutana. Kamo ka og magsimba ka, magsimba mo, magampo mo, ikaw pastor, ikaw ministro, kinsa ba imong giatubangan? Pastor. Itong mga tao. Siyempre iyang mga tao. Oh, Yes. bot ba ipasabot nga kanang iyang mga tao nga imong mga giatubangan, nagsimba ka nila? Bet, tubaga ko nung pastor, ministro? Then akong naobserbahan attorney kanang galing kanang simbahan sa Iglesia ni Cristo. Ang ato sentro kana amang cross. O kanang ito nga ang nabantayan na kong sentro sa simbahan sa Iglesia ni Cristo attorney diha gyud sa kanang urang sudlanan sa abuloy gani nasa sa tunga. Oo. Di ba? Di ba ako na siya? Leon? Sudlanan sa abuloy. Yes, Yeah, ang kanang ang kanang kuan. Oh, kanang ilang Basket. Ang ato artal kanang Altar. magkuha ng pari, then sa taas krusipiho. Ang atong sudlanan sa abuloy sa kilid na siya, wala na gibutang sa tunga. yes. Ang ila mas importante ko ng sudlanan sa abuloy nila. Ang Kanang abuloy nagipaka-Diyos dagoyana. Wala naman po sa ta sentro. magingon. Wala po na Oo, noon. puta magingon. So, mao na mga igsoon. Unya moingon ba sila? Oh. Ngano malaging inyo man ang isuroy-suroy ng larawan. Unya inyo pag yung pasanon, isuroy-suroy sa kadalanan. Kana bang kuan ba? Kana bang sanay kining usay Prosesyon. magsayaw pag yo kuno. Sinulog attorney. Sinulog. Mga Si igsoon. Santo Niño natubang. Una sa tanan, balikon lagi nako nga bisan pag naata ng sinulog, naata ng prosesyon, wa gina nato isipa ingon nga Dios. Pero kanang pag sinulog o pagsayaw atubangan sa larawan, biblical na naana, gisugo na sa Biblia. Yes. Ang kadaot lang lagi kay mga tulog man mugod. Nana sa ikaduhang Samuel mga igsoon. Purag si David na attorney. Oh, yes. Sadang si David kauban sa kauban sa iyang mga tao gisakay nila og karwahe ang kanang gitawag og Ark of Covenant. Old Ark of the Covenant. Old Ark of the Covenant nga naa dito ang larawan sa mga anghel. Yes. Duha ka mga anghel nga nag-atubang sa isag usa. Unya, human nakalakaw si David sa uban niyang mga kauban, niya doon na sila pay mga banda. Pinuldasan, Yes. na Tambor, trumpet, ingon ana. So, mao man ay atong gihimo kun Sinulog. magprosesyon ta. Prosesyon po. Nagprosesyon ta. Naamputay kanang murag duyog kanang mga duyog nato og magprosesyon ta. Igor ta misunod sa gibuhat ni Hari David nga naa sa balaang kasulatan. Wa man lagi badlungan sa Ginoo si Hari David kun dautan man tong iyang pagbuhat og prosesyon kay gibalhin man to ang Ark of Covenant ngitkan sa usa ka lugar hangtod na sa laing lugar. So mao naay prosesyon. Unya sa pipila ka lakang na gikan sa ilang paglakaw, misayaw si David atubangan sa Dios kuno. Gibutang ha. Diyos ang Misayaw si David atubangan sa Dios. Asa ba'y Dios nga giatubang ni David ang larawan man sa larawan man sa mga anghel nga naa sa taas sa sudlanan arka. sa kasabutan. Sa kasabutan. Pero ang giingon dito, misayaw sa labihan si David at tubangan sa Diyos. Tanawa lagot. Yeah. So,
ang mga larawan sa mga anghel o larawan sa mga santos nga wa gidili sa Ginoo o hinunua gisugo pamanggani may kalabutan na sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Mura to attorney ba? Adi kay mura. Katong larawan sa anghel nga naibabaw sa suldanan sa kasabutan, nagsimbolo sa presensya sa Sa Dios. Dios, yes. Kay, Kana mao kay na kung siya. dili pa to nagsimbolo sa presensya sa Dios, nganong giingon man dito nga si David ni sayaw atubangan sa Dios? Tubangan sa Dios nga ang litra por litra nga atong makita atubang nagatubang man siya sa larawan sa mga larawan sa anghel. Pero iyang giingon ang giingon sa Biblia larawan sa Dios. Yes. Oh. Unya nahinumdum ko sa usa ka pare attorney nga ga-explain attorney. Ang iyang i-explain og typological way of explaining ba attorney nga katong gibuhat ni David nga ni sayaw siya atubangan sa sudlanan. Timan-an ko nato ang katong sudlanan naa didto napatik tong sugo gali sa Ginoo attorney sa papan nga bato sulod sa sudlanan. Mo man toy gi sayawan ni David kadtong pulong sa Dios nga naa napatik sa papan nga bato nga gisulod og sudlanan. Sa to pa ni sayaw si David atubangan sa pulong. Tungod sa pulong. Unya kana kunong Pulo, pulong attorney katong pulong kuno sa Dios nga naa sa papan nga bato ang katumanan ana sa New Testament personal. Bagong Personal word of word God. Nasa Juan 1:1. Si Yes. Kristo mao ang personal word of God. Sa ato pa attorney, kana kunong atong sinulog nga mo, sayaw ta atubangan sa larawan ni Kristo, parehas-parehas das gibuhat ni David. Yes. Kay si David ni sayaw atubangan sa pulong. Kita po ni sayaw po taron atubangan sa pulong pinagi sa simbolo nga kanang Santo Niño. Personal word of God. So, daghan lang ilang ipakuan. Ngano bang gingalan man nagsanto ninyo? Una man sa Biblia na balaang bata. Kinatsila man na. Oh. Santo means balaan, ninyo, small boy o bata. So balaang bata na man na. Sa Lucas 1:35. Oh. Wala ang bata. Balaang bata. Oh. Unya ngano man kuno nga senior man. Di dapat unta ako no junior kay bata man gamay tanawa na ka ka kuti-kutihan ni atong mga igsoon. Senior kay kanang bata nga matao mahimo siyang paganganlan og amahan sa pakigdait. Nana sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 Yes. nga igabutang sa abaga. Oh, ang usa ka balaod unya manganak og usa ka batang lalaki nga paganganlan sila og daghan na to. Usa ni amahan sa pakigdait ang bata nga Yes. matao. Sumay mo sa tawag og senyor. Kay amahan mapud siya. Umahan man. So ang iyang pagka-senior attorney nagpasabot sa iyang pagkalabaw. Yes. No, kana. yeah, nga gawas bisag bata pa siya gitawag na siya glabaw kay Dios man siya, amahan siya, pangu siya. Mo na. So, mao na mga igsoon. Balikon day nato katong sinulog day og ang prosesyon na sa ikaduhang Samuel kapitulo 6 mga Yes. igsoon. Bersikulo 12 ngadto sa 16 o 15. 12, 15, diretso na lang sa Kay 16. kung wa ko malimot atoy kanang wa ko malimot attorney kanang sinulog worship dance. Yes, worship pagsimba pinagi sayaw. Mo man tong gihimo ni Ni Hari David. Yeah. Nya, namatay gamay ang oras aton lagi ding tiloko ng ilang mga ingon talang Taman mga ba ta pangutana alas ta 9 na lang. aton eh? Basi na lang Taman ba ta alas 9? napaday na. Duha ka oras. Naanan mo ko sa God. Okay, dai. Ato na ipahinumdum dahil sa atong mga igsoon nga namati karon nga pagabot sa alas 8 padayon patataman sa alas 9. Pero kataman ra po ning Domingo ha karon. Kay sa sunod Domingo siguro magsugod na tag alas Alas 7 7. taman ra sa alas 8. Okay. So niya ang napoy ilang pangutana. Kada bang larawan sa Santo Niño ngano man ang naggunit man nagbula. Tanawa ra. Bula man kuno. Pasaylua sila. Kay wa sila masayod sa ilang gipamulong. Yes, mga igsoon, dili na bula, kundi kalibutan. Kay ngano si Kristo mao ang nahimong hari sa tibuok kalibutan.
o sa tibuok kanasuran. Na sa Pedidayag Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 5. Oh, Pedidayag 12, 1, 2 niya, diretso na lang ta sa 5. Nga ang maong bata nga na tao na mahimong hari sa mga mahimong hari sa tanang kanasuran o sa tanang kalibutan. So Pedidayag Kapitulo 12 o versikulo 1, 2 o ngadto sa 5. Okay. Nya po mingon kanang gidala nga unsa man ang gidala niya nga puthaw. Oh, kana bitang baston. Ulisi nga puthaw. Ulisi nga puthaw. Yes, nga igsoon. Baston na. O gitawag nag ulisi nga puthaw o baston. Unsa may gipasabot niya ng baston. Unsa may meaning? That means sa iyang kay hari man siya, naagyo siya gitawag og authority sa pagmando sa gingharian. Simbolo sa pagmando. Yes. So ang baston nagpasabot na sa iyang gahom sa pagmando sa kalibutan. Mo na attorney no nga kaning mga larawan atong ikuan to nino nga matugisgutan kaganiha nga wa gyud gitudlong simbahan nga giila ning mga Dios no kaning larawan sa mga santos, sa mga anghel o sa mahal nga Birhen Maria. Unya kamo nga mga igsoon nato mga tigpaminaw no. Ay unta mo kuan, mo hukom no nga ang mga Katoliko nga makaingon nimo nga Diyos inyon unta nga subayon ba. Susihon ninyo ang mga gitudlo sa simbahan no. Ay mo hukom kay diha gali sa korte ay hukman ng kaso na magyud na mga witness no. Na magyud na mga ebidensya. Mo na ba nga na unta no? Pero mauli kini atong mga igsoon. Hukom mangudayon god. Mayo ra unta pod nga naunta sila inunta na lang bisag inunta lang nga kana po bang mangutana pod sila naman siguro sila yung mga sakop pod nga abogado. Mangutana po sila silang abogado, husto ba ning among gibuhat nga patsamba-tsamba lang. Pero di man gali kinahanglan nag inabogado, kundi ka nang kinasingkasi lang nga pagtuon. Nga ang atong gipangita kamatuoran. Kamatuoran ang atong gipangita para sa kaluwasan. Dili sa butang nga para sa kalawasan. So, mao na ang nahitabo mga igsoon. Okay. Sa akong gikutlo man ni ganin na attorney og Brad Nicolay, Salmo 74 bersikulo 1 hangtod sa 9. Nga kadto ganing mga Israelitas attorney katawhan sa Dios nga mura sila ni tuaw ba sa Dios, no? Kay gumikan ang Dios magud attorney sa una kung ang mga Israelitas magpakasala attorney, musilot dayon ang Diyos sa mga Hudiyo attorney, mga Israelitas. Correct. Dayon inigsulutan na sila sa ilang mga kaaway, mga pildi sila attorney. Yes. Then gihulagway diri sa Salmo 74:1-9. Nagtuaw sila sa Dios nga ingon sila ngano mang Ginoo nganong nitugot man ka nga ang among mga kaaway mo sulong na mo guba sa among templo niya ang gipagguba nila ang mga balaan namong simbolo. Giguba nila pinaagi sa atsa og martilyo. So this proves attorney nga ang katawhan sa Dios naagi yung mga larawan. Mauning mga balaang simbolo. O gani dunay mga larawan nga kikulit Brad nga nakaluwas ni Hari David. Na sa 1 Samuel kapitulo 19 bersikulo 12 ngadto sa 15. 1 Samuel kapitulo 19 12 ngadto sa 17. Kining sa Salmo 74 attorney, mura hinumdum mo katong nahitabo sa dito sa Marawi ba to? O katong bagong galing na gubat ba to dito? Sa Marawi nga ang atong simbahan gisulod gipangguba tong mga ribulto na to simbahan. Correct. Ora gyud nani ang gihulagway diri sa Salmo 74:1 hangtod sa 9. Kay nganong mo
gustong ako ning i-share attorney kay naamugod po yung mga nagpailang born again nga matud po nimo sa attorney born against. No, nga kanang atong mga larawan ilang panggubon. Di ba? Yes, nga ang giingon sa Biblia nga gubon kadto ra mga idols, Diyos. Yes. Nya anong i-appeal nila ng mga balaang simbolo nga diri sa Biblia kanang mga balaang simbolo iya man na sa katawhan sa Dios. Correct. Pero mao lagi tani. Nya di ra ba gyud sila mobati og kanang bisan nalag kaikog ba nga ilang gubuon ang larawan sa Dios kay larawan sa mga tao mga santos, larawan sa mga santos nga ilang gubon, ilang pangbunalan, pagkawa yun manang ang ato lang nga pasayloon sila sa Ginoo sa ilang gibuhat. Basic. So baliko na to kay mo adto naman ta sa lain nga tema na sad ang mga teksto mga igsoon. Yes. Gawa sa ilang teksto nga gidili tanan nga teksto nga ilang gidili kanang ingon nila larawan sa babae kon sa lalaki nasa Deuteronomio 4:18 nga 19, nasa 2 Hari 18:4, nasa Levitico 28:1 kanang mga larawan nga gidili nagpasabot la na o gidili na sa Ginoo kun kana simbahon ingon nga Dios. Kun dili simbahon ingon nga Dios wa na gidili sa Ginoo. O alang sa mga bahin sa Biblia nga nagtudlo og larawan ani ang mga igsoon. Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22. Ezekiel 41 18 ngadto sa 19. 1 Samuel kapitulo 19 bersikulo 12 ngadto sa 17. Hebrohanon kapitulo 11 bersikulo 22 katong si Job misimba sa tumoy sa baston. Yes. Kaya ang baston naglarawan man sa kamanduan ni Kristo. Baston ang gisimba. Si nasa Josue City bersikulo 6. Yes. Si Josue misimba nga naghapa at tubangan sa arka di naay larawan sa keruben. Wala siya mag-isip nga katong larawan si Kerubin mao to ang Dios. Oo. Pero iyang giatubang attorney. So mao na nga wa gidili di ay kay mismo ang mga katawhan sa Dios hapa at tubangan sa amaong altar nga diin naay larawan sa Dios. Naapod na sa Job 31 bersikulo 10 ang asawa mismo ni Job giyokbuan isip pagtahod sa pagkababay sa asawa ni Job. Sa ato pa dili tanang pagyukbo attorney sabton nga pagpakadios. Pagpakadiyos o pagsimba ingon nga Dios. Oo. Ang atong gibuhat sa mga larawan mao na mahimo nga giyukbuan nato o nagatubang ta dili isipon nga atong giila na sila Dios kundi isip pagtahod. Veneration ang term na attorney. Veneration, yes. Plus Sakto pura na ba? nang pagsalute na to sa flag attorney, saludo. O di ba tahod na. Tahod na. Kaya ang mga saksi niyo ba lainon nila na pagsabot attorney. Di ba? Nga dili sila mo saludo sa flag kay gihimo na kunong Dios. So atong ipasabot nila attorney nga dili tanang pagtahod isipon nga pagpakadios. Yes. So mao na Brad. Og ang katapusan nato nga teksto nga si Kristo mismo nagsugo pagpabuhat og larawan. Mao unahon kutloon nato ang Numeros 21:8 ngadto sa 9. Og isunod nato ang Juan 3:14. Diin siya mismo miingon nga sa samang paagi inyo usab igaisa ang anak sa tao. Kinahanglan igaisa ang anak sa tao sama niadtong bitin nga tumbaga nga gibuhat ni Moses. Dayon attorney na hinumdum ko sa Isaias no, mga suking tigpaminaw pod i-take note ninyo. Isaias kapitulo 37 bersikulo 14 hangtod sa 16. Ang mabasa nato dinhi si Ezekias no nagampo nagampo sa Dios nga gipasabot nga nagatubang og larawan sa anghel. Yes. Nga that proves nga dili lagi tanang pag-ampo nga mag-atubang kag larawan gihimo na nimong Dios ng larawan.
Kay si Ezekias nag-ampo sa Dios, gatubang man siya larawon sa anghel, pero wa man siya magtuo nga ang anghel mao to ang Dios. Katong larawan dito sa anghel nagsimbolo lang sa presensya sa Dios. Kay para sa atong sudlanan sa kasabutan attorney nga gipahimo sa Dios ni Moses sa Exodo 25:17 hangtod 18. Niingon man ang Dios nga diri ko ninyo makigtagbo, diri ko ninyo makigistorya. So bot pasabot attorney nga ang presence of God naa dito sa mga anghel. Oh, Yes. no. So mao na nga si Ezekias diri nag-ampo sa Dios, nag-atubang siya sa anghel kay nagkahibalo man siya nga nagsimbolo to sa presensya sa Dios. Pero wa siya mag-ingon nga katong anghel o ribulto sa anghel mo ay Dios. Wa siya mag-ingon ana. Okay, Brad. So, atong at inilang tataman una nining atong tema karon. So, mopadayon ta sa laing tema. May kalabutan sa sakramento sa bunyag. Yes. Pero sa dili pa ta mo adto, na may nagsunod nato pinagi sa Facebook page ning istasyon nga gikan mismo dito sa akong kaugalingong lungsod sa Bohol ay Bohol. Akong gi timbaya ang akong amigo nga si Brad Nelson Socias. Oh. Na si Mr. and Mrs. Casiano Turion sa Bohol, diha sa CDO kon Cagayan de Oro, atong gipangumusta ang mga Turion diha. Okay. Si Michael Turion, si Lina Turion, Trigosa, si Mike Anthony Trigosa, si Lisa Turion Trigosa, o uban sa iyang mga amigo diha nga naa sa Soldiers Hill sa Bulwa, CDO. Sila si Bern Paradila o si Kiking Sansis o uban pa nato nga mga kaila diha nga nagsunod dining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Atong ipahibalo daan ninyo mga igsoon nga karong sunod Domingo pohon magsugod na ta alas 7 ngadto sa alas 8 lang. Dili pareha karon nga 2 ka oras ta. Okay, gitagantag higayon sa atong manager nga maduha ka oras ta karon kay lagi niadtong miaging Domingo do na matay problema. Andam na unta ta, andam na ang istasyon, pero tungod lagi kay napalungan tag suga. Ambot brand out ba to o blackout gyud to. So mo nang wa ta makasibya mga igsoon. So balikon ako karong sunod Domingo, Hulyo 5. Hangtod na sa sunod nga mga Domingo nga moabot pohon ang kining atong programa, kining atong tulumanon. Lanog sa kamaturan magsugod na sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. So balikon ako kamo dihang nagsunod mayong gabi ninyo diha og hinaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. Mo na attorney no ang atong tema iskutan nato ning kabahin sa bunyag no. O nato sa bitimbaya din yung mga nagtan-aw sa live streaming no. Di mo nato ni matastag sa inyong mga ngalan sa pagtimbaya apan ang Dios nagtan-aw no sa iyong gibuhat nga naminaw kamo sa mga pulong sa Dios no. O ni atong ihatag ni attorney ning tema nga bahin sa bunyag attorney no kay dunay mga objection ani sa ato maigsuon usab nga kamo mga Katoliko magbunyag man mo og puya no nga si Kristo dako namang nga gibunyagan. Unya ngano nga inyo manggamitan og tubig nga inyo ang ikuan ibubo sa mao nga pagbunyag nga ang atong Ginoong Kristo kuno gibunyagan man ilalom sa kanang sa dagat no. Yeah, gitusmaw. Gitusmaw. Mura og submarino na nila ni karon no. Ila mo na ay attorney okay na attorney. Okay, sige Brad. Isip ikaduhang tema nga atong paghisgutan karon ang may kalabutan sa sakramento sa bunyag. Mga igsoon, ang sakramento sa bunyag gikinahanglang yun
alang sa usa ka tumutuo sa Dios. Kay matud pa sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, ang DPD gyud, official teaching sa simbahan, baptism by water is necessary for all men without exception for salvation. Ang pagbunyag pinaagi sa tubig, ha, dili sa uban nga mga liquid. Likido. Tubig yun, natural water. Gikinahanglan para sa tanang katauhan, walay exception, walay Exception to the rule. walay ang tanan gikinahanglan gyud nga magpabunyag para sa kaluwasan. So mao na ang mga igsoon ang nga naatay kining maong bunyag gikinahanglan gyud sa tanan nga katawhan og musugod ta sa labing basic yun mga igsoon sa atong katekism. Maingon ta ang unsa ba ang katuntog kanang konsepto ba? Unsa ba konsepto nining bunyag? Matud pa ang bunyag mo'y usa ka sakramento diin ang tao mahugasan pinaagi sa tubig sa ngalan sa tulo ka persona sa Dios o siya mabag-o diha siyang espirituhanon nga pagkatao. So mao na ang the Roman Catechism nga may kalabutan sa ang konsepto sa bunyag. O naay daghan nato ana San Juan 3:5, Tito 3:5 gihapon, Episo 5:26 o uban pa nga mga bahin sa Biblia. So unsa may nature gyud niini, unsa may essential trait silbi niini nga nature nining baptism. Ang baptism gingon nga usa ka tinuod gyud nga sakramento nga gitukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Depende na. Unya, unsa may mga pruiba niya na naidaghan na mga igsoon. Una, ari sa ta sa gitawag nato the outward sign of baptism. Sa ang outward sign of baptism nga atong makita gyud naay mga materials, naay mga gitawag nato og matter. Naay gitawag nato the remote materials o proximate materials sa atong pagbunyag. Ang remote materials mao gina ang tinuod og natural nga tubig. Mao nang material nga atong gigamit nga gitawag natog remote materials, yes. Ang tubig. Napoy gitawag natog proximate material. Ang proximate material nga atong makita mao ang pagkontak sa lawas sa bunyagan ngadto na sa tubig. Oo. So mao na ang gitawag natog proximate material. Alang sa simbahang Katoliko, gidawat sa simbahan Katoliko kanang ang tulo ka klase nga paagi sa pagbunyag. Kanang gitawag nato by dipping, immersion o immersio, pouring, kanang atong gitawag og infusio o atong pagbubo o pag-sprinkling, bisik-bisik ingnon ta. Gitawag nato aspersio. Pero ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko, usa ra gyud ang ila. Kana ra gyud nga itusmaw kuno. Ituslob yo kuno sa tubig. Oo. So manang mahinumdum ko usahay mga igsoon na katong usa sa atong igsoon nga kanhi 70 Adventist niya karon na Katoliko na og nahimo gani siya nga kaabag diha sa Pulangko. Oo. Nga sa diha ko nung gituslob ko no siya siyang pastor, nakainom man siya sa tubig. Unya, hibalo ba siya nga diya sa suba na daghang mga hugaw kayo nang sa suba.
na mga medyo Mga itards. mga oh naiihi na uban pan nga mga di maayong mga butang nga sa gikan sa mga karabaw o sa mga mananap. So pagtuslob pa kun sa pastor niya kay nakainom man siya og tubig. Nikisi-kisi siya, iyang najudo kuno ang pastor. So silang duha ang nabunyagan. Kay silang duha man natusmaw man sila sa tubig. So apil ang iyang pastor pagbunyag. So balikon ako mga igsoon, ang samtang ang uban natong mga igsoon kanirag yung immersion kun pagtuslob ang Iglesia Katolika mudawat nining tulo ka paagi mga igsoon. Mahimong ituslob, mahimong i-sprinkling lang o mahimo sab nga kanang gitawag natog ibubo. So sa di pa kampalayan attorney sa akong reflection ana attorney pagbasa sa Biblia. Kung basahon na to ang Biblia kanang tusmaw ra nga paagi sa bunyag illogical na. Kay naay mga parte diri sa Biblia nga pagbunyag attorney nga dili gyud mahitabo nga gitusmaw. Mahibaw Yes. ana nila unyo attorney. okay. So ang pangutana nga gikuan ni Brad gipasiuna nga ni Brad Nick kadtong kinsa ba ang angay bunyagan o katong paagi sa pagbunyag ba to? Oo. Okay. Ari usa ta sa paagi sa pagbunyag. Adil, ari na ta sa kinsa bay angay bunyagan mga Si igsoon. Kristo dako na mga Oo. attorney. Kita bata. Oh yes. So kini kunong atong pagbunyag mga igsoon nga gagmay pa bunyaga na unya si Kristo dako na. Una sa tanan kana kunong gagmay pa o bata pa wa pa nay sala. Oo. Oh. O kay wa pa may sala di angay bunyaga. Ikaduha, ngano mang bata man atong bunyagan nga si Kristo kuno dako naman. So dapat pod unta si Kristo ang dapat pod ang atong bunyagan dako na. Kay si Kristo panig-ingnan man. Yes, si Kristo panag-ingnan man. Pero una sa tanan ato sang tubagon. Kana ngano ba nga ang bata ato mang bunyagan? Okay. Ang bata atong bunyagan tungod kay nakapanunod na siya sa gitawag na tog sala nga panulundon. Yes. Balikon ako ang sala nga panulundon mao kana ang nahimong epekto. Epekto o bunga sa sala ni Adan ug ni Eva nga nasunod sa mga bata hangtod karon. Og ato nang mabasa na sa Salmo 51:5 mga igsoon. Nga bisan sa taguangkan pa ta o sa bata pa ta, mahilig na ta sa mahilig na ta sa pagpakasala. Napo na sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 18. Naapod na gihapon, naidaghan mga igsoon nga ang bata naapasulod sa taguangkan pero gitawag nagmanggilapason, nakasala na. Napasulod sa taguangkan niya, nakasala na. Ano man na, nanumbag na ang bata. Borbeda po doy. Pero naana sa balaang kasulatan nasa Isaias kapitulo 48 bersikulo 8. So ang bata angay gyud bunyagan kay lagi naay mga nahimo nga kalapasan ang bata. Pero mukutlo na sila sa Ezekiel mga igsoon. Ezekiel 18 bersikulo 19 ngadto sa 20. Ilan ning teksto mga igsoon, pero ato ning tubagon unsa na ang ipasabot. Sa Ezekiel 18, 19 ngadto sa 20 nga paborito kayong kutloon nila aron pagtubag. Nining gitawa na tog sala nga panulundon kay giingon man gud dinhi, ang sala samahan dili mahimong masunod sa anak. Maingon nga ang sala sa anak dili mahimong masunod sa amahan. Sakto na ang Ezekiel 18, 9 ngadto sa 20. Pero dili ni sala nga panulundon mga igsoon. Aktual ni nga sala. Yes. Sala nga buhat nun. Kaya nga naman,
ang Ezekiel 18, 19 nga to sa 20, nagpasabot na nga kung ang amahan ni Brad Nicolay nakasukmag pananglitan ron, si Brad Nicolay nga anak, di apil na to og pakasadon. Un ako karon inon talang makasukmag, ako ra ang prisuhon dito sa prisuhan. Ako ra ibutang sa prisuhan. Ang akong anak, dili mahimo nga maapil sa akong sala. That is actual sin. Dili na ang gitawag na tug original sin. Yes. Sa samang paagi, kung ang akong anak nakasala, di ko i-apil isulod sa prisuhan. Yes. Mao na gipasabot sa Ezekiel 18, 19 ngadto sa 20. Yeah. So, Sige. So mao na mga igsoon nga mao na giingon nila nga ang bata daw dili tinuod nga nakasala anang sala nga panulondon. Kaning teksto nga ginyong pagakutloon wa nay kalabutan sa sala nga panulondon, Yes. kundili sala kini nga buhat nun or actual sin. Sa ako nang gikasulti na sa unahan. Nakaroon ang kana pong sa tugingon nila nga dako na si Kristo gibunyagan. Mga igsoon, di ra ba gyud tinuod ha? 100% wa gyud masunod sa ubang pundok sa tinhuan ang pagbunyag sa atong Ginoong Kristo. Correct. Una, pilay edad ni Kristo gibunyagan? Oh. Banda ron. Pilay edad niya? So 30. 30. Oh. Pilay edad bunyagan kining atong mga igsoon nga dili Katoliko. Di magpareha sa Yes, dili magpareha. Pero ang pareha ra gyud nilang tanan mao nga bastag nanay income bunyaga na nila. Bisag pilay edad, ma 20 ra, ma 22, ma 19, bunyaga na nila basta nanay income. Ngano man gyud nga ang ilang basihanan kanang duna na may income. Dili layo ang tubag. Aron duna na ikahatag nga 10%. Unya ang bata to ni wa pa may Wa pa income may ko, ikahatag. no? So dili bunyagan. Una pa lang ha, sa edad pa lang mga igsoon. Wa na nila masunod. Karon si Kristo asa ba bunyagi? Sa Jordan. suba sa Jordan. Suba sa Jordan. Kanang ilang mga ilang mga ipambunyagan, asa nila bunyagi? Sa suba gihapon. Pero sa suba sa Pulangko. Tanawa ra. Sa turno po. Suba sa turno. O asa pa ng ubang sa suba. Paniingnan mga Kristo. Oo. Atong dalhon ang bunyaganan dito sa suba sa Jordan. Aron matuman gyud nato nga nasunod nato ang bunyag ni Kristo. Bunyagan si Kristo suba sa Jordan nya bunyag sa suba sa Pulangko mo atong gibuhat. Unsa ba asa ba nasunod? Sa ato pa attorney, sa imong line of reasoning, ang ilang pagsabot anang pagkapanig-ingna ni Kristo kung atong duyugan, sila mismo igo. Sila mismo wa makasunod sa panig-ingna ni Kristo. Mao na. Nya mauligi ko no nga si Kristo gibunyagan dako na. Time para ba? Ngano bagod nga dakki kinahanglan nga mudako si Kristo? Una bunyagi. Nasayod ba sila? Niana nganong dako na gibunyagan si Kristo? Siyempre, kinahanglan mo dako na si Kristo una siya bunyagi kay ang mubunyag niya ngayang ingagaw nga si San Juan unom ra ka bulan ang iyang pagkamagulang kay ni Kristo. Correct. Si San Juan Bautista mao'y gipili ng daan sa Dios nga mo'y bubunyag siyang igagaw nga si Kristo. Yes. Na kung bunyagan si Kristo og usa ka tuig, pila pa may edad po ni San Juan nga mao'y gipili ni Kristo nga bunyagan. Common sense atong gamiton. Dili kay mo si San Juan. Ay usa pa ka tuig og Bautista tunga, attorney. usa pa ka tuig og unom ka bulan si San Juan kung bunyaga nato si Kristo usa ka tuig pa. Wala pa yung pastor nagbunyag ginanang edad attorney. Kung niya kay gusto lagi nila adto mga sa suba, magunsa ba si San Juan og si Kristo og si San Juan usa pa lang ka tuig og tunga.
Unya si Kristo usa ka tuig. Di mga lumos taon. Mo nang kinahanglan mo dako una si Kristo aron ang mubunyag dako na sad. Yes. So mao na mga igsoon nganong dako na nga gibunyagan si Kristo. Yes. Oh. Unya mao na 30 ka tuig Yes. ang iyang pangidaron. Wala po magtudlo si Kristo attorney diri sa Biblia nga tungod kay dako na sa gibunyagan nga kita po tanan kinahanglan dako na. Dako na Wa ba? po siya katuluan. Wala na oy. Og naahin oy daghan nga mabasa nato nga apil na ang mga bata gibunyagan. Pananglitan katong sa bunyag sa tibok panimalay na sa buhat kapitulo 16 mga igsoon. Buhat kapitulo 16 15 ngadto na sa 33. Oh. Katong sa panimalay ni katong panimalay katong sa Estepanas, ni gwardiya sa Lydia, o katong gwardiya. kato. Sa gwardiya sa prisuhan. Oh. Gibunyagan apil na ang tibuok panimalay. So kung naay mga bata kung bunyagan nila ang tibuok panimalay tugtanta lang sa napulo ka panimalay nga ilang gibunyagan siya ro wagi usa ka bata dito. Yes. Puro na dagko ang maong panimalay. Murag next to impossible na. Yes. Oo. So, mao na mga igsoon nga ang mga bata angay na gyud siya bunyagan. Kana bang sa ipangapalay na to ni, kana bang giingon diha nga tulo ka kaso sa Biblia nga nagbunyag og tibuok panimalay. Kung ato ginang i-analyze og ayo, kung moingon sila nga wa gyud bata, kana man gitawag attorney og subjective, no? Dili na objective. Correct. Wala mo gyud video ning Biblia attorney. Makita nitog na abay bata o wala. Wala. So kita pod in fairness sa ila attorney, subjective pod kung moingon ta nga nay bata kay wala lagi parehas lagi ta way video. So tabla taan ang punto ha attorney, di ba? Oh, pero ang tradisyon magtudlo nato attorney nga naagay mga bata sulod sa kuan sa panimalay. Oh, kailang alang asa man to ilang mga bata iadto to sa laing balay o dito sa klarohon unta pod og dili apil ang mga bata sa panimalay nga kuan gibunyagan ang tibok panimalay gawas sa gagmayng bata. Yes. Naagi qualification. I-apil na i-qualify na nga nagbunyag sila sa tibok panimalay gawas sa mga gagmayng bata. Okay. Pero wa man ang buhata. Okay. So, but Diya sa panimalay ang bata good ay hatam dako wagi mo tas pagkabata yes. na natural mo gyud na gyud. So kay wa man gidili so apil na nga bunyagan ang mga bata. Sa atong di na lang di na sa atong balaod sa kalibutan. Di na kay pa dito attorney. Malangan na ta. Di ba kanang ingon si San Pablo attorney sa Colosas 2:11 ug 12 nga kanang bunyag mo na siya gihulip atong circumcision sa daang kasabutan katong tuli. Correct, yes. Oh, na so kung mao na giilis kanang bunyag sa circumcision attorneys ato pa ang circumcision tanawon nato kinsa may tulion attorney wa bay labot ang bata gani ang mga bata pa pangtulion naman. Oh. So kay mo man gihulip kung apil ang bata sa tuli apil pud ang bata sa bunyag. Ismao gyud unta na Brad pero pastilan. Mao lagi. Ang ilang yung bunyagan kana na basta na income. Sigurado kita ko ana. Basta na income di na maabot og 30 pa. Og nasayod na lagi ta nganong kanang naagi income. Bahala na ng bata og kuan lagi kay may malagi sila way sala data mo to na way sala kay pingon sila kanang bata pa kuno kay giingon man na sa Marcos 16:16 ba na nga ang motoo panlakaw ka mas tibok kalibutan ang motoo o magpabautismo mamaluwas ang dili motoo dili maluwas nakaron mga igsoon ang mga bata, kaya ingon man sila, wala pa may pagtuo ang bata. Wala pa may pagtuo. Wala pa may pagtuo, dili angay bunyagan. O kaya wala pagtuo pa ang bunyag, ang bata, so, unsa man, og dili mabunyagan siya, wala kaluwasan. Yes. 135, hangtod dili mataw pag-usab pinaagi sa tubig. Tubig og sa espiritu, dili makasulod sa gingharian sa langit.
ug sa ato nang giingon sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27, walay bisan gamay nga sala na makasulod sa gingharian sa langit. Ha? Pinadayag 21:27. Walay makasulod sa gingharian sa langit bisan adunay usa o gamay, bisan matud pa kung naatay sala nga di mabayra nato, dili ta makasulod sa gingharian sa langit. Unya klaro naman na sa Salmo 51:5, gikan pa sa ang bata nakapanunod na sa sala. Isaias 48:8. Oh, napagalisod sa taguangkan palagi balik ko nato. Nandoon na sala. So mao na mga igsoon, kanang ilang pag-ingon nga ang bata wala pay pagtuo sa dili bunyagan, dili po na tinuod mga igsoon nga ang bata wala pay pagtuo. Mga igsoon, para gyud atong idetalye gid ni ang basic nga teaching sa simbahan, nag-ingon nga adunay duha ka matang sa pagtuo. Yeah. Kanang gitawag og natural faith Natural. og sobrenatural or supernatural. Ang supernatural o ang natural faith maunang pagtuo nga nanadala sa kalag sa bata. Inborn. Inborn na. Yeah. O ug naa na sa Biblia. Naa na sa Matthew. Matthew 21 bersikulo 16 mga igsoon. Yeah. Sa Matthew 21:16 gingon nga ang mga bata nagadaig sa Dios. Oh. Bisan mga masuso pa gani ha, nagdaig sa Dios. Unsa ang pagdaig kung way pagtuo ato ni? Correct kaayo na, Brad. Correct. Sakto na. Unsa ba pagdaig sa usa ka tawo kun wa sa pagtuo? Mao magani nga motuo ta mingon sa biliban akong tawhana ni lupad bisan way pako. Oh, sa to kay ni tuo ta niya nga may abilidad siya. Yeah, ang So, ang gidaig ta niya. pruybaan attorney katong ningon si Kristo nga ayan ninyo pagdid-in ang mga bata nga moduol kanako. Ni unsaon nila pagduol kung wa sila magtuo? Correct. Yes. Galatia 3:21. Ang bunyag mao ang pagpaduol sa bata ngadto sa ni Kristo. So ila nang di nila pa bunyagan ang bata, buti pasabot ngailang gipalayo ang bata Yes, good. ngadto sa Dios. So balikon ako, bisan ang mga masuso nag-ingon nga nagadaig na sa Dios. Naa sa Salmo 8 bersikulo 2 pud usab. Nga na mga igsoon. Salmo kapitulo 8 bersikulo 2. Pero Mateo na lang sa Brad. Mateo 21. 21 bersikulo 16. 16. Okay. Okay. Busa miingon sila kang Hesus, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo, nakadungog ako, wala baday kamo makabasa nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga bata ug ang mga masuso gibansay mo sa paghalad og himpit nga pagdaig kanimo. Oh. Nana sa Salmo 8:2 mga igsoon. So mao na ang atong ika-sulti nila nga gikinahanglan nga ang bata bunyagan gayud. Kato nga bersikulo attorney mo to'y support sa kanang katong giingon nimo nga inborn faith. Yes, sa Yeah, inborn oo. faith. Oo. Lahi po tong pagtuo attorney nga resulti sa wali. Mao na ang gitawag nitong sobrenatural or supernatural faith. Kay mao na nakabot na sa usa ka tawo pinaagi sa pagpamati sa pagwali, mao nang mituo ta. Yes. Mao nang duha ka klase nga pagtuo nga gitudlo sa simbahan nato. Nay pare attorney ganahan kay ko siyang explanation attorney. Case to case basis ko na attorney. Kanang giingon sa Biblia nga kanang walihan sa gyud kung dagko na. Oh, kana bang naana siya pwede na siya makahimo og sala nga actual attorney. Kay makapanubag naman siya. Nya kanang bata ko no attorney, wala pa man ni actual sin. Original man na. Nya mura gikutlo puti niya tong argument ni Agustin ba nga ang bata kana agong original sin nitapot sa bata nga wa siya pahibaw may katarungan nga kuhaon po na nga di siya pahibawon. Di siya pahibawon. Yes, that's Pero kung dako na kahibalo naman siya
mubuhat og sala attorney na si actual sin. So kay naa man si kaugalingong sala, so kinahanglan manubag siya. Mo na nga walihan siya siya. Yes. So kanang sa Matthew San Marcos 16:16 o bisan sa San Matthew 28, 19 ngadto sa 20, panlakaw ka mas tibok kalibutan, igwali ang mayong balita ug bunyagi ninyo ang tanang katawhan. Ang sa 16, Marcos 16:16, ang motuo og magpabautismo mamaluwas. That refers to the adult nga mga tao. Unya sa Kadtong mga dagko na nga mga tao wa na nagpasabot pag ingon ni Kristo pamunyagi sila nga ang motuo magpabautismo alang na niadtong mga dagko, pero wa Yes. na magdili pag-apil pagbunyag sa gagmayng bata. Yes, then na po explanation attorney nga gi pakisama gihapon atong circumcision attorney nga sa circumcision good attorney ang pagtuos ginikanan enough na attorney nga ang ilang anak tulion. Yes. Kay ang bautismo attorney mo man ay gihulip sa circumcision, sa ato pa ang pagtuopos ginikanan igo na nga ang ilang anak babunyagan. Correct. Mo na siya. So, mana siya nga ang mga bata angay gud nga bunyagan. Ug balikon ako sa Galatians 3:21, ang pagbunyag mao ang pagpaduol ngadto ni Kristo. Oh. Unya ang pag maori aron mahiduol ang mga bata kang Kristo. Nya gusto man gyud si Kristo nga maduol ang bata ngadto kaniya. So di na to did-an ang bata nga atong bunyagan. Gikinahanglan yun. Kay matud pa, bisan ang labing gamay nga binuhat na kaila sa Dios. Jeremias 31, versikulo 34. Og ang bata mo'y labing gamay. Jeremias 6:11 na mga igsoon. So, mao na mga igsoon ang rason ngano ang mga bata angay gyud nga bunyagan. Kaysa ako nang giingon sa Juan 3:5, gawas kon ang tao mataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu dili siyod makasulod sa gingharian sa langit. Og ang bunyag makapasaylo sa sala. Sumala sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 38, naapod na sa Episo 5 versikulo 26, 5:26 mga igsoon. Dayon bisan pa man gani kanang ilang pagkakutloon bitaw nga sagad sa ubang pundok sa tinuhuan nga naa sa Roma 5:12, Brad? Unsa nang Roma 5:12? Atong sala nga ni Sulod, Oh, no? ngayon nga ang tanang tao nakasala. Oh. Ang tanang tao nakasala. Dara attorney, no? Oh, Juan. kana Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdala kamatayon busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Ako kang pangutan-on sila, kanang inyong mga bata tao ba na? Yes. O kanding. Oh. Unya di ba ang Tao na ang inyong mga puya, tao na inyong mga bata. Yes, attorney unya di ba kanang kamatayon attorney resulta sa sala. Yes. Ang bata mamatay sa tupa na agyoy na itapot niyang. Correct kayo na, Brad. Oh. That mao na gitawag nato og kuan kanang conclusion gyud nga di na gyud na makuan pa. Kitawag tug conclusive nga kamatuoran na. So niata moali ta diri sa kana na pong paagi sa pagbunyag. Yes, Human naman ta kung kinsay angayan bunyagan. So mao lagi na balikon ako kanang pagtuslob, immersion, pagbubo, infusion o infusio, pisik-pisik o pagwisik-wisik kanang sprinkling, aspersion. Kung ang ilang bunyag yun nga kanang ituslob yun, una sa tanan mga igsoon, una sa tanan.
sa dihang gibunyagan si Kristo ni San Juan na sa San Mateo 3 mana. 16 attorney. Oh, San Bitawas. Mateo 3 13 ngadto sa 16. Yes. Naa man ang pagbunyag. Palihog kuno ko kutlo ikog usa ka bahin ang teksto sa Mateo 3:13 ngadto sa 16 nga si Kristo gituslob ni San Juan. Wala. Kanang word gituslob kay mao maginay inyong gusto. Nga ituslob nya og di mabasa, di ba mo motobe. Basahe ko no ko nga na kanang panahon pagbunyag ni Kristo nga gituslob si Kristo ni San Juan pagbunyag. Wala. So kamo mga igsoon diha, nagpaabot ta kay puhon sa sunod nga mga Domingo, ihatag ninyo ng inyong teksto. Teksi si Brad Nicolay nga ipakita ng mga teksto nga gibunyagan ni San Juan si Kristo nga gituslob. So una sa tanan, wa gid na gituslob si Kristo. Objectively, attorney gyud. Wa man yun ni video ning pagbunyag ni Kristo diri sa Biblia. Yes, sir. So, subjective gyud attorney kung moingon ka gitusmaw. Mm. Kung moingon pud ta gibubuan og ibase lang sa litra attorney, subjective gyapon parehas Correct. ta tanan. Oo. So, tradisyon yun mo yung atong kalapon ani attorney. Ug giunsa yun. So, mao na Brad nga ang bugtong lang yun diha nga pulong nga ilang gikapyutan nga kuno si Kristo lagi gituslob yun ni Kristo ni San Juan dito sa suba sa Jordan sa ilawom sa tubig. Kadto nang mingon, human na bunyagi si Kristo siya mihaw-as sa tubig og mi tugdo niya ang salampati nga ang Espiritu Santo sa dagway sa salampati siyang abaga. Ang word nga Hawas. mihawas maura ang bugtong yun nga gikapyutan Nila. sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko. Porbida. Nagmukapyut naman ganita, ayaw po tagkapyut og espada. Kada pong di ra pod makadaot na to. Di ta magpataka-taka na lang. Tiyaw mo na. Kay wa matay makabasa, di mata makabasa nga gituslob yun si Kristo ni San Juan, diha na lang kanang gingon og mihawas. O gihimo nilang basahan attorney kanang pulong hawas. Hawas. So, mao ra gina. Pero mga igsoon, ang pulong hawas mga igsoon, kung tinuod ka nga Bisayan Cebuano, kaya na may mga Bisayan nga dili Cebuano, na mga Hilonggo, Bisayan gyapon na, Bisaya gyapon na. Kining sa Waray, Bisaya man gyapon na, pero dili na Cebuano. Og tinuod ka nga makasabot og Binisaya, ang pulong hawas mga igsoon, di kina sabton nga tuwa sa gikan sa ilawom sa tubig. Pananglitan mo tama ko og diha sa baybayon o daplin sa dagat mo tama kog tagatuhod unya mo adto kos mamala hawas na. Mihawas ko gikan sa tubig. Pero wa ko gikan sa ilawom. Lalom. Ni salom wala. Hawas gyapon na. Mo tama ko sa tubig taman sa liog hawas gihapon na. Pero wa lagi ko mosalom sa ilawom sa dagat kun mao man na. So mao na mga igsoon og ato pag yung klarohon ning atong Binisaya sa makadaghan ako ning gibalik-balik nga ako nagpuyo daplin sa baybayon o na sa daplin sa atong boulevard din sa Dipolog. So kanunay jud ko sa wala pa ning boulevard mga igsoon, ako mismo doon ako'y panagatan. Ang akong panagatan, mga pambot lang, gagmayng sakayan, pambot lang. Nag-abot sa akong mga mananagat, ilan ng hawason ngadto sa mala ang mga pambot. Ilan ng alsahon dito sa paingon sa mala ang pambot. Ayaw ko sultihi kanang akong pambot submarino. Kay gihawas man na, kay matud pa sa inyong hawas, gikan makasailawom, nya hawason man na sa akong mga tao, ang akong pambot, pag abot nila gikan managat, ayaw ko ingna nga ang akong pambot submarino nga tuwa ilawom gikan sa ilawom sa dagat. Hawas gyapon na bisan naara sa taas. So ingon ana lang kasimple unta kanang atong Binisaya nga inyo gyutang libog-libugon sa inyong
binisaya aron lang gyud makalusot mo mga Sa igsoon. atop attorney, mahimong gibunyagan si Kristo nga gibubuan siya. Pero ang tubig tagahawak ba niya o tagatuhod? Mahimo ana. Then Pero pag human siya bubuin din, kahawas Buwas gihapon siya, is tubig oo. umiadto na sa smala attorney. Oo. Pwede gihapon. gani sa salida nga akong nakita kato siguro tong ang salida nga the homeland of Jesus. So si Kristo gibutang dito nga gibunyagan siya ni San Juan, mitamak lang siya si Kristo taman diri sa Correct. Juan. Tamak na siya o gibubuan siya ni San Ugtog. Juan. Oo. Then mihawas din Gihawas siya. Oo. Wa na tay lain nga makita pa ni ana gawas atong nakita nato sa TV. Sa salida sa sine. May na lang kay nakakita ato salida sa sine. Di pud to katoliko tong kuan siguro. Katong production nga naghimo sa maong salida. Yes. Kay og protestante pasad po to, basig ituslob po si Kristo. Mayingon mo sila, katoliko man to. So, lakton nga pagkasulti, wa man ta makakita lagi sa imong giingon, brad, may Video. picture, may kamera. May kami. Ang atong nakita mao nga gibubuan lang ni San Juan. Attorney, akong huwaman tong argumento sa nahimo nimo ning bunga attorney katong si Alliance, si Anhing Digamon. Yes, Akong brad Digamon. Huwaman iyang kuan katugaling magsuroy-suroy sa una nimo attorney dito sa kuan inyo dayon dili Oo. katoliko kabigon unta ka. Okay. Nagsiyam na hinuoy na kabig nahimong katoliko. Baptist, brad, Baptist. Akong huwaman yang argumento kung ato ko nung himuong kuan kanang basihan ning pulong hawas ato ko nung ayuhog basa kung apil ba ni siya sa bunyag. Okay na. Ingon riyo pagkahuman gayud og pagbunyag kang Hesus human na ang bunyag ha mihawas siya sa tubig. But pasabot katong hawas so anay labot sa bunyag. Correct. So, bro, mao pa yung kuan lang. Mao pa kapyutan sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko. So wa gyud giklaro diri kung Yes. kinirang bersikulo ha wala giklaro gitusma ba siya gibubuan ba siya. Yes. Kalayo kayo, klaro kayo ana nga Dili kay kuan. may kawas Oo. mapuli sa conversion. May Okay, kawas atong siya. sampulan. Atong sampulan ning atong mga igsoon na sa buhat 9. Kana. Buhat 9 17 ngadto sa 18. Kinsa man eh? Katong pagbunyag ni San Pablo. San Pablo. Saulo nga Yes, ni nahimong- Saulo pa. Ang nagbunyag si Ananias. Human kabunyagi, human ka walihin ni Ananias si San Pablo. Na nangahulog gikan kaniya katong murag himbis sa iyang mga mata. Unsa may ginahitabo? Gibunyagan ni Ananias si San Pablo sulod Sa sa balay. iyang panimalay. Gatindog pa gyud attorney. Basig moingon mo nga naamay swimming pool sa panimalay ni Ananias. Porbida. Ayan na lang ta patuoan ang inyong mga binuang. Wa taoy swimming pool sa sulod sa panimalay ni Ananias. Wa kita mahibalog unsay taon toy klase sa panimalay ni Ananias. Sulod sa panimalay gibunyagan si San Pablo. Buhat kapitulo 9 bersikulo 17 ngadto sa 18. Unya gatindog pa gyud attorney. Nahinumdum ko attorney nga usa ka sakop sa Iglesia ni Cristo nga akong gisiran ato nini attorney nga. Mo ni prueba namo sa Katoliko nga klaro kayo nga kanang pagpaagi sa bunyag dili kay tusmaw lang. Kini si Pablo nagtindog sulod sa balay gibunyagan ni Ananias. Ningon siya nga taga siya ayo sa basa na. Basin biya og ninaog na sa balay dito day na gibunyagan magbuhat na putag laing istorya. Wala ko giklaro lang kuno diha pero ninaog ko to. Maingon man mo ang dili mabasa sa Biblia di Wow, tuhuan. lagi. Pero magbuhat mo inyong Biblia para lagi mo tuo mi. Tanawa ra oy. Sila rin Pas matamaan na silang lagan. Bible. So mao na mga igsoon nga basig moingon pod mo naa may drum si Ananias. Tanawa ra. Para sa 70 Adventist nato nga mga igsoon.
na ako'y libro sa 70 Adventist nga tungod li sa pagkalisod ko no adtong usa ka lugar nga namunyag ang pastor, naghakot lang sila mga tubig kay bungtod man. Naghakot sila tubig dayon gibutang sa drum. Unya naa gyud picture nga gibunyagan ang ilang na converter na gibunyagan na gyud pinaagi sa drum. Dili pa niya ni Kristo nga gidram Oh. pa ito, wala man. Dili po to suba maka. Ang bunyaga ta drum naman kay pwede rin ang drum. Pwede na. Ato ko ning basahon ato niya kini ra gyud bersikulo ha, buhat 9:18 katong pagbunyag ni Saulo nga nahimong Pablo. Giingon diri buhat 9:18 sa maayong balita Biblia revised. Okay. Diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo og nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan. Ani asa man ni sa una nga nga sitas ato ni sulod sa balay. Sulod sa balay gibunyagan siya nga gatindog. Ay, swimming pool sa Los Balay. Mao lagi na diha. Nya sa kuan pod katuliging sa gwardiya sa prisuhan lagi nga human sa usa ka dakong milagro nga nagpabunyag sulod gihapon. Sa prisuhan. Sulod sa prisuhan. Sa sulod sa Panimalay. Panimalay. Gibunyagan gihapon siya ni San Pablo. Kato tama. Buhat 16:32. Buhat 16:32. Sa ibunyagan ang tibok Panimalay. Correct. Ay ko ingna nga tibok Panimalay dadto suba. Neveril dito. Apil ang balay. Swimming pool. Wala pa yung mga swimming pool. Ang mga panahon Swimming pool. Aglisod ganito ang swimming pool sa ato karong panahon na. Unsa pa ka ganiadto no. Pero ang ubang mga simbahan doon sa dili katoliko attorney mag-andam yun na sila swimming pool. Yes. Pero kining pagbunyag diri sa sulod sa Panimalay, wa jud ko nabasa diring na yung mga swimming pool. Agig sumpayan na brad. Ang atong mga igsoon nga mga iglesia ni Kristo kanang sa likod sa ilang nako nga simbahan sa Cebu. Naanay swimming pool. Usa sa atong kanhi nga Catholic Faith Defenders, medyo murag nakauyab siya og iglesia ni Kristo. So sulod-sulod na siya dito. Og iyang nakita nga namunyag tong usa ka ministro. Hibalo ko sa ngalan. Pero di na to mention. Atong ipangutanan nila attorney kay mahilig man na sila litra por litra. Ang akong pangutanan nila attorney kay sige man tag pangutanon nila litra por litra. Asa mabasa sa Biblia nga diha sulod sa inyong compound sa inyong simbahan nagsugo si Kristo mga apostol ba nga mag-anda mo og swimming pool. Swimming pool. Unya gawas po na Brad ila mga takiho ng atong mga pari nga tagas og biste. Nakakuha gyud siya gilitratuhan niya nga ang mga ministro nga nagbunyag gawas nga naa sa swimming pool, sa tubig sa swimming pool, ang ministro nga nagbunyag nagsuot pud og taas nga biste. Ilang gisaway na. Ilang gisaway na ang atong mga kaparian nga magsuot anang kinay atong sutana nila. Pero sila dahil maingon mo sila, pero kanarang magbunyag mi. Pero suot lagi gapog sutana dahil mo. So, mao na mga igsoon. Gawas nga, yun na, di na mabasa ng pagbunyag diha sa swimming pool, di po dahil tinuod nga masigmog pangatake nga ang mga pare nagsuot og kuan, tagas og biste, iya sa mga manunukob sa naman kaning Kuan kaning saling mananapan lobo. Lobo. Apil man dai pud mga lobo di ay kanang mo mga taki kay nagsuot mo pud silang taas nga biste. Og napamtay oras Brad. Naputay atong makita diha nga kanang pulong pagbisibis sa tubig. Murag na sa Ezekiel 36:25 yes. attorney. Correct na. O na po na sa bagong tugon sa Hebrehanon Gis 22. Yes. Kanang Ezekiel 36:25 attorney nagamit na ko na atong katong Iglesia ni Kristo nga akong nahibalag sa
sa plaza ni adto attorney nga nangutanan siya asa mabasa sa Biblia nga adunay pag hugas o kasalanan nga pinagigbubo o sprinkling. Gikutlo rin ako tong Ezekiel 36:25 nga gitagna na daan. O natuma na diri sa Katoliko kay Katoliko ra may gabunyag og pinagigbisibis ug Yes, bubo. Kunya, ato pag yung ipahibalo na kay mga naama po ilang medyo kaalam-kaalam kuno nga kanang pulong baptism gikan sa kuno na sa Griego nga baptizo. Yeah, okay na. Oo. Pero mga igsoon, ang word baptizo sumala sa Greek Bible, New Testament by Diglot with Strong's number concordance. Numbers 907, 908 ug 909 ato ganang gikutlo. Baptizo means pagtuslob, paghugas, Yes. pagbubo, paghunaw. Oh. So dili lago na ang baptizo kanang pagtuslob ra gyud. So ang ila sayop attorney, na. limitahan nila parang mulusot ang ilang gusto. Mao ra gyud na mga igsoon. Pero ang gikuha ko gyud ni sa Greek Bible mga igsoon, uban ang kanang Cebuano pa gyud ang uban nga gihubad nga ang baptizo wa gina magpasabot og pagtuslob. Sus mao lang. Oo. So mao na mga igsoon og baliko nato mga igsoon nga sa atong mga namati karon nga sa sunod Domingo pohon karong Hulyo 5 magsugod ta alas City. Sayo na. Sayo na ta alas City ngadto sa alas 8 taman ang atong programa. Okay. Wala na ta nining alas 8 ngadto sa alas 9. Correct. Alas City ta magsugod ngadto sa alas 8 busa atangan ninyo kami nining maong oras. Alas City ngadto sa alas 8. Kana atong mga igsoon nga nagsunod nato pinagi sa Facebook page sa na atong istasyon atong giawhag mo nga mo sayo-sayo mong panihapon. Yes. Alas City ngadto sa alas 8 na advance na og usa ka oras kini atong programa. Okay, no, salamat kayo sa mga naminaw sa live streaming ug sa mga panimalay. Sa sunod na punta Domingo pohon sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa maong oras. Og kini inyong alagad Brad Mike Abbas mayon kaninyo daghang salamat og hangtod sa Domingo sunod Domingo pohon. Sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Amen. Our Lord, our Savior, our King, Emmanuel, Prince of Peace, begotten of the Father's love, born to set us free. Let heaven and earth sing His praises, His righteousness proclaim. Let every heart rejoice in His love and magnify His name. Let us tell the world of His love. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta